Ya, meron tayo basit bulya. Sampai nakajiras siya ba tao? Iyo ka, di na ka masabay sa kuwag duha. Pitos naman kay karon niya. Kinahanglan naman kay tagkwarta. Nya, amro ta manulong og basketball daw. Ay, katong atong ginayuhan. Nya, sure juga ka na mga player dito na. May trabaho mo sumayan tanan. Ay, ni-relax nila karon kay Sabado biya karon. Aw, mo po sa bado maniro no. Pero mantay mo na pasingin na di ko kasiyot ha. Sus, taro nga pod. Muit sa man ka, mura kong labay pampers. Hindi na entrada na ako to, Stephen Curry ba? Stephen Curry pa nila to. Wa may to abot finals. Tara ta, dayo ta. Uy, may kalaban to yo, pero isa na mo kabuok. Lain sa dog, dua isa. Pili na sa daan. Mo gani, pilin gani sa daan. Amayo ani, ato na sa tingan. May pa, kay tabangan ito na siya. Tara kay kwarta na butani. Choy, shutting. Uy, ali, pilahay man. Aw, imong kwarta ra mong agdon. Ay sus, so kwarta lang. Wa may limit diri kay bago may kabaligya humay. Ay dali, sugod ta. Triya. O sige, dito na bitaw, 5 lang. Sayo. Oh, dira ko sugalo. 5. Ang batay ni mo diya. Pero nagkuha pa ganito. Ano yan? O sige play, ako una kay kamo may dayo. Easy man eh. Ah, yatis. Shot boy. Oh, napay balos. O tara, tara nga kay burot lang ang kwarta nimo. Asa ka ulit sa kwarta nga. Varsity ni. Oh, wala na siya, impas karon. Yatis bangaan nimo to ako bi. Eh, nipuli na po ni isa. Urot yun yung kwarta na to ya. Aw, di lagi na salig lang si kuha. Dali, kapuli. Binang meso sila din, kabulong tira kayo eh. Patad ko daan dire jo, Jis. Oy, tagisya na dito. O sige, buta lang na dia. Bumag tira ya. Kaya Lagi. kumukuha sa bulang. Sure lagi ni. Kaya ko na be. Nana kong Jis dia. Terus gamay. Tira daw. Wala ka abot. So na yun. Banga mo kayo. May baga ko yung tira to. Ay sus, bulan na bigay mo tira na no. Kasin shoot. Ha, piti na po, 20 na. Ay, grabe mo tira tawanas patir mo kayo. Nya, ha, sama, sukol ba mo? Oh, sukol kami. Shot, 1,000. Ya, tas money na ni. Aw, matig na to eh. Ako palit bula jo. Oh. Kuya mo na be. Sige, ikaw na. Piti, 1,000. Gatis na shot, pajudo. Nya, napa may balos? Tira na dia. Ya, bulay ya. Matig na eh. Ya, ay kalimot ya ha. Bibi. Nasa niya di ba? Tira na. Gatis naman raw, makaya. 1,000 jo. Dali eh. Tikasan. Ya, Kana to dito, ibiribenta na dire. Kaya. Easy man ito na. Gatis ng sanjok mo William mo, gibaraw dito niya.